Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no, maayong adlaw kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Birnes no, pit sa 17 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Kada no, diyan na sa laing sukilano no na kung ako ang pasultihon. Sa dili pa din no, ako di pa sa ulit na duha nga nag-comment no, si Sel Nagal. Morning Dol, musta naman dyan sa Pinas? Sana maging ayos na yung bansa natin. Maulagi no? Hasil Nagal, salamat kayo na sa pagpaminaw no. O kang Jonathan Yel Gaila. Hi Kuya Lex, happy Wednesday. Okay, salamat kayo no. Jonathan Yel Gaila, salamat kayo no. Bay no? So atang po karon din no, pinada kini sa usa ka babae nga papatago lang sa pangan nga Dulong. Sinuwat kini no ni Ria Arellano. Mapahin kini no sa iyahang bana nga nagpabilib sa silingan. May marag ma-apply og siya halman ni siya applyan o unsa ba? Pero, o bani ko no sa paminaw no sa kung ako ang pasultihon nga ang center si Dolor. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga nagpabilib og maayo sa among mga silingan ba kay lagi may plano siyang mudagan pagkakonsihal ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga paghitabo. Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Thank you. Daghan kayo salamat. Salamat kayo, ha? Naanang Salamat. mandirigma Salamat ay kayo. niabot ng manggugubat. Diin ka di ka kita gubat. Wa may black eye. Day! Maayo. Maayo kay murag limpyo kay imong naong ron. Dili parehas gahapon nga murag nagkampat ang makeup nimo sa imong mata. Ay, nalagisuti ko, day. Gutit ko ba? Asa may gitambal nimo sa imong black eye nga dali ra man kayong nawa. Aw, nawa nga na, araman to diha. May tago lang. Ay kamo sa din na mutago ang black eye man do? Kamao sa dusahay. Mo sa desay, bot nimo. Kanang imong ambisyon ba, gusto kang musud sa politika. Ayaw kaayo ka ng patakag sakay sa mga partido nga daghagkontra. Awo ang say resulta, di ka hinuoy mabuthan. Siya gitsagay kag BBM. Yawa ka may bawang ang imong tapad, DDS di ay. Huwag ko may bawa nga. DDS ba dito sila? Bisa na. Di man na sila magpasabot. Ug di pud na sila mga hanggaw pud kung magsagit-sagit na sila. O tanawa nga imong gibuhat ang ingon anak ka, di piti noong ka. Sige lang. Sige lang. May plano kang mubawas, ha? Ay na lang mando. Kay labing siguro, kainitan jugag magpataka lang kadihag kanang hasmag sa mga tao. Ipanguan rin itong ako, day. Unsay panguan ay? Pamugas-pugas. Para nag-abot sa eleksyon, na ano ko yung mga sponsor. Ilong naman doy. Pamulitika lang gihapon ng imo. Ay, pasagdi lang ko. Noon sa taong gawin. Di mo kaparehas ang mga asawa nga masuporta yun sa ilang mga bana. Ikaw imbes mo, suporta ka na ako. Unsa? Imong nutang tiwasan? Tungod kay wa na ka masubay sa tarong nga daan mando. Na nakasiwit nga daan. Parehas na eh. Daan ba? Ah! Okay. Ja, Okay. parihas di ay. Panglaban na dito! Ito eh. Mudagan pagpagkonsihal. Unya palabon ta. Gihahak mo. Ay, pagsideklamo na! Panglaban na dito! Nangambisyon gini akong bana nga mamahimong politiko, mao nga bisan wa pa eleksyon na kinaihinay ni siya pabilib sa mga silingan namo. Unya to? Uy! Nga naman mo magsulting maghimo di mo tangkas baboy? Tuy daga simentos ba eh? Nakapalit na mo simento? Oo, nana naman. Nakapalit naman mi. Wa man mi kahibaw nga nakakadaida kang simento nga gipang hatag. Nya, wa man sa mi kahibaw nga kuan, imo ba nang ipanghatag? Ay, nanugutang di ako pa. Hatab nga ito mga tao nga na tumailhi. Kamu pa nga masalingan ragod ha. Unsa. Ingnan ko kukulangan niyo ang simento ha kay. Padalan ta mo. O sige, salamat kaayo ha. Mando, mando ko. Ay, kalimut ha. Mando ha. Sige, tawagan ko. Oh, diin man ka. Di harugos palibot. Palibot? Ano man?
Ay, kuan, dahil kay nangita ni mo diri, bulos na ngayog hinabang. Mao ba? Wala mo ing nga, pabalikon lang. Sabi naman di oy, pabalikon. Kay ngano, muhatag yun di ay ka. Nadi kay kwarta nga manghatag man ka. Ingon di ko mga hatag ko. Unya ngano imo man pabalikon? Aron balibaran. Paraw. Huy! Ngano man, ha? Ngano dik ako, di ko kay bang mo baliba di ay. Ay, mas maayo man ang ako gyud mo balibad ba kay ako man silang mapasabot og maayo. Kay lisod og di ni mo tarong balibad o di ni mo tarong og sulti mahibos niya. Sayang kayo, butanti ko na. Nasad, politik ka nasad. Gahalhal ka man lang mando eh. Pahuway pa ka mando. O, sige, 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 inom mo. Ayaw mo kaikog. Ano sa, mubang ka mga natag, why birthday? Sa mo kong my birthday. Unya, ako po yung migo. Salamat kayo, pre Mando, ha? Ay, naku na, pre, kalimti na. Ako lang hangyo nga karong umabot eleksyon. Alaw, taon ko kalimti. Ay, sigurado na, pre. Maguna ka pilme sa mong balota, pre. Ha? Suliyo. Mando Spring Huy. Salamat kayo, pre. Ha? Basta makonsel ko din ato, pre. Ako yung paniguro. Nga doon natin balao din sa atong barangay. Ngang, ingon anong tanang nga walay trabaho, kinahanglang dunay trabaho. Manguragod kita, pre. Nindot kina. Alam ka mga katrabaho na ko, nindot, ha? Murag, mahimo na ko ng diklagir. Oo. Alam ni mahot ang lapok, basta trabaho at tutuyo, ani. Okay, inyo ako na. Katong way trabaho, kinahanglang dunay trabaho. Asa mo sa tao makatrabaho na, pre? Oh, mangita mo. Kami, pre, mangita. Ay, naunsam ka, pre. Kung gusto kang makita, maghago yun ka. O, sa negosyo pa, kinahanglang yun nga mo invest. Invest. Oh. Ha, investor. Ha, mo ba? Uy, raro diyan ni, ay. Investor ba diyan ni? Bida, no? Ngantab lang ka, ta, no? Sige. Antog. Kanta, pre. Pre, pre ka. May nis Pedro kay swerte naman kayo ni sige mo kaon sa mandok na ni Unsa? Bukag itlog mo, bukag itlog yung mandok. Sige. Balik ako. Hoy, Mando. Uy. Mando! Uy! Gatray. Tama dahil na, oy. Saron. Sa orasa. Hapit alas 9. Oh. Ha? Oh, ni mo bukawa, eh. Siwa pukawa, oy. Karon de, wala ka pukawa. Di ba, kipukaw ta ko ni mo sa'yo. Ay nga naman, malait ka sa imong trabaho. Sumday! Hila moy, late imong mata. Kung saan mo pagka-late nga wa naman kay trabaho. Ha? Di ba nagpabayad makas imong itrabahoan? Oh, limot ko da. Ay, may kinaguna-huna di kag trabaho. Pangita man do. Ayaw guwata nga mahurot ng kwarta nimo nga gibayad sa kompanya nimo. Kay og mahurot na gani na unya di pa ka makakitag trabaho. Awa na, ngangataan eh. Oh, ay bula ka na eh. Hapit na may eleksyon. Sa eleksyon. Ano gutong naabot pagkag-eleksyon? Hindi kadaog na ko, siguro na nga akong income. Mao nga, relax ka lang. Bida ni mo man do eh. Naunsa naman to ng utok ni mo, oy. Kaya ano man, usa man yung problema. Huwag ka kakita sa problema di. Ay kaklaro, ana. Unsa ka butak ka? Day? Huna-huna ako no. Ibutang ta lang nga ugma mao ng eleksyon. Oh, wa na. Ngampanya na ko. O lagi nang ampanya na ka. Unya nakasiguro ka mo daog ka. Sustay, ang pagdaog. Sayo na kayo na. Basta doon na lang kayo magkinarya. O lagi. Unya na kay makinarya. Kisa may mutabang nimo. Okay. Maminaw ha. Pasabton tika. Usa sa inungdan nga nung lalayo pa nagkisikisin ako. Ha? Para eleksyon eh. Tungod kay gusto na ko nga magkitandaan sa mga tao. Kung unsa ko kamatirabangon alang nila. Unya manabi man na sila. Na yung mga tao nga mga dato, nga nangita sila o kinsay ilang manukon. Aw, mulang himuon lang manok ba? Nya, tanong dumadaog man. Aw, ang tunay makasulti nila nga ako, mao ang ilang ipangita. Musponsor na.
Sila mo buo na ko og puhunan para makadagan ko. Aron di kadaog na ko, makatabang pagkunila na. O, ana ba, ana. Ay, anak, day na? Mao nga, sagdi ko, ha? Kay strategy man na ako. Ug sa uban pa, ha? Magpahumot ba daan ba? Mamugas-pugas, magpahumutan, aron di kaabot sa eleksyon. Muagil nito silang tungod, wala humot kayo. Tungod sa akong baho. Ingon ana ba? Ingon anak, day na? Mao na, mao nga relax lang ha. Just leave it to me. Unsa naman tao ni sila, eh? Nabaka na sila permit anang ilang gihimo? Ay, nung sa dahil lalo. Uy, sumkan nag-yaw-yaw diya. Dili kay mura lang man do, gayaw-yaw gyud ko. Nga no, man sa may problema ni mo. Wala ka timaho sa problema? Timaho? Oo, suma, unsay baho? Baho marong hugaw sa baboy. Mao na diha. Ang aog di man ni maho, nga naamay namuhi og babay sa tong silingan. Wa tingin na sila kahibaw og unsay mga gidili dinhi. Nalimot sila nga residential area ni. Unyaw, saan man na nato? Reklamo ta. Ha? Ireklamo ko na sila sa barangay. Ipastilan, mangita mo kagubuto eh. Say gupot. Nagtuga ako rin reklamo, ana. Daghan man do. Ang uban na to mga silingan ng reklamo na tungod sa kabaho. Ug kung ikaw ang mo reklamo, mahiubos na sila nimo. Pero ang kadaghanan sa mga silingan nato no, makadaig na sila sa imong gibuhat. Unsa may imong palabihon? Kanang usa ra ka pamilya nga namuhi og baboy? Pila na sila buok? Ibutang ta 5 na sila ka buok. Ikumpara nimo sa ubang mga silingang nang reklamo tungod sa kabaho. Unya, makakita sila nga nireklamo ka. Nga ikaw gid mo ay nangusog. Aw, kung nahitabo na nga ikaw mangusog, makakuha pa kag buto anak nila mando nga pwerte gyud daghana kaysa anang usa ra ka pamilya. O, unya ray? Unya, unsa man? Ikaw ang moreklamo o ako? Kay adtuon ko dayon sa barangay pa. Ayaw, ako reklamo. Pahibaw daan ang banto mga silingan ha, pahibaw daan ha. Nga ako mo maningon na, ako nang ireklamo ko ng silingan na to nga namuhi baboy. Ingnang uban na to mga silingan nga, basin ugma, dili na sila makapanimaho. Ireklamo sana sila didto. Okay na, okay. Sa man kamando, eh. Imo may reklamo sa barangay. Kini, day, kalma na ha, makal. Sa makal? Paminaw sa ba? Di mong good maayo ang inyong pagpamuhi dinhi og baboy kay residential area man gud ni dinhi. Tanang mga namuyo unta, kining na ang tanang mga namuyo din makapanimaho sa baboy. Mao nga ang angay unta kon gustong mamuhi og baboy, gusto gyud mong mamuhi adto unta ka sa bukid. Kanang layo ba sa mga kabayan ba? Dili pwede din kay daghan makayo namuyo din day. Maugyod ka, maugyod mo. Basta na ay mo asinso, ma'am. Kung ang gano'n mo, suya gyud mo dayon. Suya po taon. Oh, butbuton ko kay ikaw eh. Kaniag to, laban kay ka na mo. Sa paghimo ng mudaan sa tangkal sa baboy, suko pa kay ka. Nga nung wa may musulti nga na kay daghang semento sa inyo. Sa to pa, wa may pagsupak. Unya karon, abi kay dako ng amo mga baboy ug nangahali na. Mangreklamo na mo? Ha, bantay lang ka inik-eleksyon. Dagan niya, siruhan ka sa among pamilya. Unya, Perting sukuha eh. Gibaharan may hinuon ko. gibaharan ka nga unsa? Nga inigabot ko sa eleksyon, inigdagan ako, siruhan gud ko sa ilang pamilya. Unya, muhila ka. Saba di, hilak ko taon. Ayaw ka guol, ana. Kay bisan tanan pa nilang kaliwat dili mo butar nimo, di na makapildi nimo. Day? Gool kay akong bana kay hadlok siya nga dili unya makadaog inig-abot sa eleksyon, mao nga ako lang taong giam-aman. Unya usa ka adlaw ana. Dong kuyog tan na. Asa mo talay? Giimbitar man ko sa akong amigang bayot kay birthday lagi kuno niya. Maglitsyon siya. Umo ba?
Ay, paborito ka na ako. Mao ganing kuyog ta. Kay mo man na imong gusto di ba kana mag-party-party? Yes, tinuro day. Kay, abi mo sa mga party-party ko, dekan kag ikimamat ng mga friends. Unya, hapit na mga eleksyon. Oo nga, birahan ta rin na. Kanahan biya sa nimo eh. Ang sige pag-ilista dito kay mga tunata. Okay, Dok. Ay, salamat nga ni Agi mo diniyad. Dali-dali ka sa mo. Dakwagi kay di mo yads. Uy. Ay da, gamay rin na, oy. Pero gitagaan man ko sa akong sister nga usa ka baboy lechon. Kay namuhi ba siya baboy? Iyang gitagaan sa akong birthday o ano yung kipa lechon? Maubola ka swerte ni mo bayot. Uy. Sige na day. Kay, lamig kayong laksiyon ng kubal splitso, no? Higutom mo yung kita ko litson. Tumaw. Oh, sige na, oy. Pangauna mo. Naiplatos kilid, ay. Salamat Lamig as litson, no? Dunggan. Lungiyon kong dunggan. Kini. Kagum ko itanaw na. Uy, nahinay lang. Ano na ang paborito sa tiyero ko kayo. Kagum ko kayo. Bawa ka, paborito ka na ko ng litson. Ini be, ang dunggan, pinita laksiyon ko. Be? Kusuga mo laksi sa lechon, Mura magnakatag-iya. Uy, silingan! O, bitaw, silingan, bitaw. May ka na kaila pa ka. Ako taon eh. Katong imong gireklamo sa barangay. Tungod kay namuhi kog baboy dito sa amang dapit. O kanang gilitsyon, mao na babuya nga imong gireklamo. Gusto mo ka, bagaan mo naong, no? Reklamo ka? Nga kusukay kag mo habhab sa lechon? Pamauli mo sa inyo, ay! Huwag mo butanin mo din eh! Ang inatol ay ngita og di mabayhan. Chay, pupuyo ha. Pupuyo. Tara, mangulita. Dali, mangulita. Mo ni akong problema kay perti gid taw na mong uwawa kay daghan kay mga tawo nga nagtan-aw namo sa mtong giyaw-yawan ni ug akong bana. Pwede pa nako sila nga makiha? Unsa ba akong buhaton? Kay murag nagrigol gid ang akong nga wa mi makabaw sa pagpakauwaw. Unsa man og kamo ang pasultihon? Dolor. Juliet, mga Ay, good morning, Ate Pres. Ma'am, good morning, ma'am. Ato sa riyan, Bim Tagalangop, no? Ayong good morning din sa Barangay Langop, no? Langop, Asturias. Si Konsyal Roy Bastasa o Konsyal Tatsuki Cabanyero. Ate, Konsyal Roy, kamusta ka niya? Unyi Konsyal Dario Tampos. Kamusta ka niya sa Nasingin? Duta dari ading dapita dong, Nasingin ba? Nasingin. Nindot kayo ng dapita sa Nasingin. Nindot kayo. Mas bago to? Dodong Dario na Tampos diha sa Singin. Salamat kayo nyo diha atong umabot kapitan diha. Kumusta ka diha? O sa Bugtong Lubi sa Inabangga ni Ma'am Nenen Moreno o sa Ricardo Moreno. Good morning yung tanan diha o labi na gyud sa ato ang suod nga Unsya, Kapitan Fabian Arnaido, kumusta na kanya? Og ni Sir Ricardo Moreno, og ni Ma'am Faye Biercal, kumusta kanya Ma'am Faye Biercal sa Biercal City? Good morning na to diha sa Katipunan. Ate Jinjen? Ato i-shout out ang kusugoy kayong maminaw na to Kuya Alan, Heidi Antero diha sa Mualbual Batad-Batad. Thank you kayo. Unya, samot ka happy ang mga bata Kuya Alan kay ting klase na mo ang taas ang ilang energy kay niinom sila Don Pepe Tablia. Nabot na. Unya ang mga dagko, Kuya Alan, happy kayo sila kay niinom sila Don Pepe Dark Chocolate. Naabot na, mura pa sa guwa. Naabot na sila gikan sa eskwelahan. Naabot na sila, manang happy kayo sila. Unya, Kuya Alan, kanang mupalita sa Diamond Yema o BM Special. Nya crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Alam ka na, gikan mo sa eskwelahan, kung maabot na mo, inom yun magbalik sa datong Don Pepe Tablia mga bata para kondisyon kayo. Dili mo
mo makapoy yun ang eskwela, no? Nya kapoy eskwela inang abot. Para kondisyon gyapon inom gyapon tao doon pipitabli para makita ta sa ato ang mga gimbuhaton sa panimay. Mga bata dili kay gritso lang mo kubkub na inyo ang cellphone ha. Kagoden mo maayo tabangi sila sa mama sa papa diha sa gimbuhaton sa panimay. Kay para makatabang pon mo bisag gikan mo sa eskwela makatabang mo sa ato ang mamag papa. Nya kapag mga dagko paulitos magkaroon karan sa tasty fish cracker may ato ang kanon kung mag-chat-chat. Unya ugom-ugom sa obi may special ug diamond may special. Nindot kay ugom-ugom samtang maglakaw-lakaw ta. Sa tanang mga tao ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat siya ang Miguel Foliar Fertilizer ug Mega Plus. Salamat kay ninyo diaw sa tanan po natong makaigsunan diha sa ato ang kaigsunan nga nagadto sa ato ang Happy Mart walo na kulon tabunok ug Mactan. Salamat kayong tanan sa mga nipalits ug mga school supplies nga barato kayo niya duna sa askilis sa Happy Mart Mactan. Thank you so much kayong tanan. Og Ate Pres, Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sir Panyawan Herbal Capsule, Sir Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sir Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutasog sugar, ingon man kadang bukol-bukol nato sa atong lawas. Imna na nato Sir Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, guna ka magkaon sa imong pamaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, magyapon, usag yapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Magyapon sa gabi sa imong yung pagpanihapon, inom na pudaan na gusto ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. og salamat po kayo sa tanan itong mga kaigsunan nga migamit sa to ang number 1 nga plus ang said limit well. Thank you kayo yung tanan sa mga tao ni Kuya Nagpipito, Dog JR Pipito, ug Bam Shin sa Bromage Page nga migamit po sa ato ang mga plus sa said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyong tanan ha. Said Panyawan Coffee Mix no kanang ato ang kape. Ang ato ang kape said Panyawan Coffee Mix mo na gipag-inom sa ato ang opisina ni Vice Mayor Chuyas na Ricky Asnar, Ryan Kangke, Ma'am Casmer Araraw, ug ni Kuya Nagpipito, Dudog JR Pipito sa Bromage Page kay mao man ay kape nga makatabang sa atong gimbuhaton sa atong trabaho. Nya, ang atong mga kaigsuunan pod nga migamit sa ato ang number 1 nga plus ang said Dynamite Well. Thank you kay ninyong tanan kamo na sayod nga kining ato nga plus number 1 nga wagtang sa padut pamaol parikits kalawasan barikos bins katul kutos kabatan ilikay pagita sa dinggi sa ato ang said Dynamite Well pero sabot andar ta palit sa butika di ba din? Tinuod na, sa butika na kita makapalit, pero naagi Facebook page, ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pa ang Panyawan Herbal, yun niya makita tayo ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, sa Dynamite Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita ko, layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran na puyo. Pwede rin kita maka-order na Shopee. Shopee na kaya ito pa sa inyo, Pam? Salamat kayo. Alam na sa mga staff management sa BPI Bank Mango Avenue. Alam mo, Mr. Robert Fabian Jr. Thank you sa pag-entertain sa itong problema. Thank you. Yung manasab sa mga garden duties diya sa BPI Mango. Lloyd Golfar, ang head guard. Julius Arcelias, Esyong Monterola, and Roberto Katipay. Salamat kayo. Sa dili pa ka report sa inyong trabahoan. Itong mga kabataan, si Mrs. Dasiga,
magamit ka mo ni atong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ingon man doon na yung mga sangkap na ini nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, og doon na kami mga blackheads, whiteheads, at doon na ba kayo ito pugis-pugis ang inyong panit labi na dapit sa naong Celebrity Kojic Beauty Soap. Apan mo ta na lamang sa butika ha, para original ang atong mapalit. Celebrity Kojic Beauty Soap, unya mas maayo nga tanawin mo diha sa iyahang sudlanan at dunay label diha sa capital letters ang tanan, SID Marketing. Celebrity Kojic Beauty Soap, thank you. Okay, unya makaigsunan, ang toxin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang ato blood cells, importante kay tinghatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot ang atong blood cells, mustiki, mulapot ang atong dugo, mauni kinang makaingon nga, major nga mga sakit ang mutakboy nato. Unya, kinanglan ato yuning patyo ng mga major nga mga sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst uban pa natong balatian kay mausa nimo patay na to. Flash outon tani pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule, natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwang tang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organ. Aprobado ni sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan ng minungdan sa imong balatian o karong ligon ka doon na atong vital organ sinom kita matang adlaw o G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw. si Inday Dolor, Ate Pres. Ang Dolor. problema ning Inday Dolor, Ate Pres. Kaya ang ilang, sayop pa sa nilang silinga, no? Mahog manig ka ng kuadsan sayop kay. Ang kanang pag buhi o mga baboy, di ko na mayo, anak, so, magbuhi mo layo-layo. Ayaw na. Sakto kas tubig do. Sakto tubig, unya, naamoy ka ng tangke nga kanang murag septic tank nga kapuyan dito, o kahulgan dito sa ugaw sa tubig ba? pero Sa di ugaw sa mabaho. baboy. Para way baho. Ang mayong buhatan og kanang ina na Septic tank, Ate Pres. kanang ato sa bukid. Bukid, kana. No, ne. Kanang di kayo. Pero bisan abi no Ate Presdo sa bukid po daghan sa nireklamo nga dunay mga farm dito nga baho sa kayo nga daghan Oo, kay mga daghan. langaw nga niabot sa ilang balay. Mao sa Ulagi Asturias no. Grabe kayo. Kanamitan agan mao na rin Oh, tapos kung so maayo. Mo nang kinahanglan nga dako magbuhat gyud mong septic tank ka dako kay para adto ditong hugaw sa baboy kung ganahan mo magbuhig ta baboy kay baho mo gyud Bitaw, Ate Pres. Baho gyud ay di gyud maayo. Nya karon gi-imbitar sila ana kaon-kaon so sa ilam day silingan Ate Pres nga katong gikiya sa barangay. oh kigiyas barangay so Kim kaon. may man kay mong paksit sa dunggan sa baboy no. Kabor mo tayo, uwaw kay sila Ate Pres. Wala Kabor mag- mo tayo nagkiano sa barangay. Uwaw kay sila. Pura mong nakatag-iya. Oo. Grabe kay Ate Pres. Nang lakaw ang tao na. Sa may lang buhato na ni taon ba? Luoy po doy. Looy po doy. Pero sakto to inyo gibuhat dong. Mao na. Sakto ay sakto to. Sakto to nga Nga to ay. inyuhang gi reklamo. Reklamo na niya. Ay, siya ray masakitan, masakit ang mga bata ana. Sakto na. Nya karon pwede ba kuno ikihan nila tong kuwadi na sagdin lang na Sa ini ihusay agi lagi husay do. ay na lang na ako para na ako di lang ko mo tukon atong ngayon sa bahala no mo di ay Hindi mo padayon yang baboy buhi. dili dili wag ipahunong naman ng siguro pabuhig baboy siguro muragwa na ni sila pabuhi ang Oy, baboy ihunong yun na oy. Oo. Baho ang iyang gisakitan lang doon ka Katong sa kanang istorya. kanang sa daghang kay mga tao pero ginatos lang istorya ba bati ba to sakit sa to pero Wala na. sakto to inyong gibuhat pero Pakauwaw po to oy. nauwaw at preso ay lima ka ato di ka mauwaw ng naidagang mga tao niya ingnan ka kusog buraw mo tagiyas inasal no ni maayo aba mo say mabasa na to diha Ang katong pero katong tagiya sa baboy, murag dili mo tumoy tagiya sa party ni sponsor lang to siya. Ini sponsor. Ah, Ang sponsor sponsor lang to siya. Kuan, sa unang bahin sa atong sugilanon,
kanin mo siya kanang kanunay siya magpakabana manginlabot pa siya Ako siya ba masalingan. nalagay nga mudaga ko siya. Oh, manginlabot siya niya. Kining yang pagreklamo eksakto man po ni pero ang kaning ug maabot pa ng litan ni sa barangay ug sila mo patawag ug sila bay ipatawag mas maayo or may bawaan pero ni sunod ba ang kaning tag-iya sa pigiri ni sunod ba sa mga guidelines doon naman ingon anak kung mamuhi ka ang barangay mo tanawan og nagsunod ba siya sa mga buhaton o angay buhaton kung mamuhi ka og baboy apan ang usa lang pod nga nakaingon kay pag-abot man gud nila nagsalig sila nga suod kay sila sa nagparty lungi dayon siya sa dunggan sa inasal pero og ari nimo ipaambit mo sa laing bahin do na siya sayop gamay kay Isa ba bisag nakatulungi? bisag suod kay na tagiya sa party Magbatong kita kalkete sa. magpapino-pino tag gamay usa dili kay diretso po tag lusid dito kay abi suod rin mag-yes party. Ilitas maganda yun. Lucas 14 versikulo 8. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, kasal man pero pareha gyapon. Ayaw kamo paglingkod sa labing pinadunggang dapit sa kananan kay tingali unyag may laeng dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo sa ato tagiya sa inasal ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug moingon kanimo siya'y palingkura diha unya mawawan ka og mapugos ikaw paglingkod sa labing ubos nga dapit. Pero kani ba kanang ang bayot, ako at sa kayo, proud kayo sila sa, ay, salamat, gani amuya, dali mo, kaon mo, kaon. Murikuan mo kayo sila sa gadapi taon. Mautong nga, giliwbag sa niya, ditso tong, Proud sa kasi. ako ato, kualo, bago tong ato, sa kuan. Sa nag-imbita. Katong sa, itong ningon, kuha kaon, Lubago ng tagiya sa inasal. bago, di ka ano mo day. Imo na nagihatag, ang tagiya, ang bayot na. Ikaw, suko lang ka nga, gikiha ka na mo, tinuon nga, kuan imuhan ning inasal pero ang imo gibuhat sa mga tao makadaot sa mga tao. Dito man eh. Baho kay mo ang baboy, baho kay na tay baboy na imong kuan di. Mabitaw nga kanang aksa kong gingon nga panalitan. Isa ko tos kuan ba? Isa ko tos bitana. Gingon mo sila nga, pwede ba sila makakihang kay pakawawan sila. Pwede ra ipatawag sa barangay. Kay panalitan ug sila mo kiha, ang tagias litson maoy mo kiha. Sa ako nang gingon both sides. So say kiya to. Bam. Oral reading? Ano to? Oral defamation man siguro. Di kayo, abi nimo sa ako nang ingon lagi, aron masuta po, ug nagsunod ba sa mga lagda sa pagtukod og baboy sa usa ka barangay. Mas maayo nga mag-atubang kamo didto. Kay pananglitan og magpadayon ka ng ingon ani. Nagatubang naman sila ato, Tubang bam. na. Nagatubang na kay gingnam siya. Kinsa may mukiyaan ni day. Ako nga, kuan niya, ikaw, mananging na, tubag sila, kiha to, mawitaw ningo tong tagiya sila, suga nyo, sige mo rin kamos kuan, ako lagi ato ba, sa ating bitana, baho, ganyan tayo sa baboy. Gidunit naman ang imong inasal. Uy, lami na imuhang style. Gilungi o bahita yun lang dung. Asa mo din ka ng kagumkom nga parte na sal ang buko-buko, ang sampot, ang tiyan o ang dunggan. Ang mayong luto, pareha sa inasal sa papas Jenny Dong Jimbo. Lami ka na. Jimbo, si Dong Rixol nga tigluto. Lami kay pagkaluto, tanan, puros kagubkubam. Makatilaw ka niya barato, pag yung kay, tag 800 ang kilo, anak. Ang Canada nga nasal ang uban kasagaran unahon nila luglungi ang ikog lagi. Lami mang ikog, ay, maon lang, maikog masata mo yung lungi, dita ditsoan ng unod nga lami kayo. Ang ikog lang, Sa ito tinawan pa, na. kanon mo kanasal, murag kagumpom si kayo, lumi kay lungi on dahil ang panit kit-kit ayon. Sayo tong ako! Gilungi sa mo? Gilungi ako! Ako sa man. Gitilapan naman ako. Salamat mo lang din tuluman nun! Kung ako ay puzzle, tihon.